Hi guys, good afternoon. For today's vlog, nag-deliver ta og beauty bar soap, isa ka buok pero sagdair lang. At least naa, di ba? So, ako pang gipangita ang akong buyer. Asa na siya dapit. So, nari ko karon sa tutulan guys. Sorry, wala ko kamas kaya nakalimot ko sa akong mask. So, ana ko madala. Sa dali-daliin ako. So atong pangitao na tong buyer, murag na siya dire. Hello. Hello, kagwapa. Ay sa tong vlog ni. Hi! Mo din siya ang mupalit guys. Si Ma'am Apple. Apple. Sorry jud kayo ako kamas. Kapag yan? Dili vlog rapitan ni siya. Kaya kita kasi mo vlog. Mga charot-charot, pagod kinabuhi, char. Wait sa atong paan. Sir guys, palit na si Ma'am og beauty bar soap. Para Ma'am. And then thank you kaayo sa pagpalit. Hinaot lami ang result sa atong Lumiere nga sabon. Manifesting na ta. Ito. So, mga change. Mga sa nagsuple ha. Pasinsiyo sa ta. Ayo. Pwede pasinsiyo te. Pasinsiyo sa ta guys. Thank you. Ano man? Aliso jud ko. Thank you kayo. Thank you kayo ma'am. So, mato na ka? Yes, mangatang sa ko. Sige. Ako po mangatang sa food ko. So, bye. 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 Aras ako ha. Sige, bye-bye. Thank you kayo. Kuan di siya ka nang ibabad si mula was of 10 minutes. Kani? Ha? Sige. Thank you. Para lang may ang result. Char. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye. Nato na guys. Mauli na ta kay init kayo ang panahon. Sorry jud ako man. Kasi daila mo tabong na ta sa atong kagalingon guys. Initaw eh. Kinainitan. Mana guys, dapat always muminom tubig para dili ma-dehydrate. Always hydrated guys. Char. Pag uira kay ko diring napitas. Ang dahil lang guys para na ko mastorya. So init kayo. Hari na ta sa unahan mangita og ngita taglandong anang musilong ta para mo para tag sakyanan padung sa toa. Padung sa mo ang balay. Kainit. I guess this is just a raw vlog guys. Harapod kuan. Mag-landscape na po tayo marag. Lahi rapod ang kuan. Pag-portrait siya sa mga video. So, marag hapon na itong naong guys. Oh. Glow up charla. Uy, dito eh. Hey guys. Wala ko mga auntie o ako igagaw. Hi, vlog. Naka-hit sa karon padung uli. Sige, ari ko sa likod. Naka-hit sa kutita. Thank you kayo. Igo raman pod. Bisag. Mag-diet na ka doon.
Gabas life. So guys, naka-hits na karon. Baka save jud po ano. Thank you Lord. Teka. Sige lang ako vlog. Para na pa dinagmay ba? Sayang ang revenue na to. Ano guys? Nakalibre tagsakay ron. Thank you Lord. Pero okay lang sa Quiapo na kita mag-pass kay init kayo ang panahon. Wala lagi ni virus ron. Anyway, nakahalintag Unibar so balag isa lang kabuok basta kay naka at least na ay halin sa kanang mingaw pa ron ang long hair kay nahokta na tag-sets and then naginitan as in nagputos yung sa ko formahan pag di madaw di tamag putos kay init yung kayo as in. So guys, balik na punta. Ay munawag na punta kay para musakay na punta ni Miles. Yay. Shout out to Miles. Shout out. Thank you Dol kay gipasakay jud ko nimo. Kasi safe po tag pamliti direng dapita. Mas stress eh. Mark J. Hello. Sama sila. Oy. Ano na pa ilata Jerry Dol? Salamat Dol. Bye-bye. Thank you. Thank Shout you. out to Mark J. Thank you. Bye-bye. Ay. Tapos na dyan tada guys. Kaulan na tayo. There's Bolay. Char. Okay pa. So, this is our vlog for today. Don't forget to like, comment, and subscribe sa atong channel para always mong ma-update sa atong bagong vlog. So, bye!